Dihay usa ka tigulang na kaayo nga lalaki nga wala gid na minyo sa tibuok niyang kinabuhi. Ug sa dihang kamatyonon na kini, dayon siyang gipangutana sa iyang nurse nga nag-ingon, wala gid kay gisultian bisan kinsa sa imong rason kung anong wala jud ka nagminyo sa imong tibuok kinabuhi. Karon nga hapit na ka mamatay, dili naman siguro makaunsa sa imo kung unsay sekreto ni ining tanan. Dayon nitubag ang maong tigulang. Tinuod nga naay sekreto. Ug ang maong hinungdan nganong wala ako nagminyo kay nangita ko sa perfect nga babae nga para sa ako. Sa sige na akong pangita, wala ko kabantay nga nanglabay na ang mga katuigan sa akong kinabuhi hangtod sa nitungtong na ako sa katigulangon ug nawad-an na gana sa pagpangita. Dayon nitubag ang nurse nga nag-ingon, Sir, pila ka milyon ang tao diri sa kalibutan ug katunga ani mga babayi. Wala gid kay nakit-an nga hingpit nga babae para sa imo? Dayon nitubag ang tigulang nga nag-ingon, sa pagkatinuod, naan ako'y nakit-an nga perfect nga babae para sa ako. Nakuratan ang nurse ug dayon nangutana, unya nganong wala man mo nagpakasal? Dayon nitubag ang tigulang, tungod kay ang maong hingpit nga babae nangita usab sa hingpit nga lalaki nga para sa iya, ug dili daw to ako.